Usa ka mangingihaw og baboy sa isla sa Camote sa probinsya sa Sugbo patay human giingong aksidenteng naigo ang kaugalingon sa gigamit niini nga kutsilyo samtang nag-ihaw og baboy. Gila ang biktima nga si Marcelito Lapiciros, taga Sitio Batang, Barangay Moabog, Pilar sa Camotes Island, Cebu. Nahitabo ang insidente netong Biyernes sa buntag, September 22. Gihulagway sa Pilar Municipal Police Station nga aksidente ang nahitabo. Matud sa hepe nga samtang nag-ihaw og baboy si Lapiciros, nagtuo siyang patay na ang baboy. Human niya puspusi ang ulo ni ini. Wa niya damha nga makadagan pa ay kini. Gisuwayan niya pagpugong ang baboy apan giingong nabitik ang gikuptan pisi ni ini ug aksidenteng natusok sa kutsilyo nga ang iyang liog. Daling gida si Lapiciros sa ospital apan gideklarar nga dead on arrival. Nag-ihaw mo na siya baboy unya kanang nagtuo siya ba o paghuman niya o kuan kanang tuslok nagtuo siya patay na. Oo, sir. Unya kay ni bangon magkalit ni dagan motong iyang gikuptan unya karon ginikisi-kisi man ang baboy niya ang pisi nalatikan siya sa pisi niya ang kutsilyo motong ni kuan sa iyang liog.